Gipabakwit una ang 5 ka magbanay kansang balay nakatukod duol sa midahiling parte sa yuta sa usa ka subdivision sa Davao City. Nanawagan ang mga apektadong residente nga unta gilayon kining ma-repair. Ani ang balitang barangay ni Argil Relator. Wala na ginapaagian og sakyanan kining dalan sa Block 18 sa usa ka subdivision sa Barangay Catalunan Pequeño, Davao City. Mibigay naman good ang parte sa yuta nga maoy pundasyon sa sementadong dalan. Nasayran nga ang midahili ning bag-ulang maoy sumpay sa gi-repair nga parte tungod sa nahitabong pagdahili sab niadtong October 2021. Bagulin ako dili tingala ko nga ang yuta wala na ni level sa simento, so nagbaba na siya ba. Sumotong dili ko atras kay basin og kuan na jud siya, mag-landslide na. So after mga 30 minutes, wala na nibigay na gito siya dito. Pero ulan-ulan to. Kusog ang ulan ato. So kining nag-landslide karon mo ni ang katong part nga wala nag-landslide before katong 2021. Ang gikabalakan kay kung magsagunson ang ulan, mas mudako ang pagdahili sa yuta. Basin og maapil ang katukuran sa mga balay nga pipila lang katikang ang distansya sa midahili na nga yuta. Lalo na karon sa sig ulan. So hadlok mi ba kay humo kay ang yuta. Nya bago lang po na namon ibalaan pagpalina namo diri nga tambak din ning part. Dili sa sulid nga ano gid bayuta. Lisod kay sir kay para ni karon nga nagbayad mi sa mo ang sa mo subdivision nya magrenta pa gid mi so doble ang bayro nun. 5 ka pamilya ang gihatagan og notice sa Davao City RMO nga mobiya sa ilang mga balay tungod sa kadelikado sa sitwasyon. Gipahibalo na sa matod pa sa barangay ang developer sa maong subdivision labot sa nahitabong pagdahili. Actually, sir, nakasend na og letter dayon ang barangay. Pero sa pagkakaroon, wala pa sila update sa amuan. Nakasend na mi og letter sa city planning o sa city engineers o sa foothills. Pero so far, wala pa po sila update. Nang hinaot ang mga apektadong residente nga gilayon kining ayuhon aron makabalik na sila og puyo sa ilang balay. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.